Purify my heart. Let me be as gold and precious silver. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold, refined fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Purify my heart, cleanse me from within, and make me holy. Purify my heart, cleanse me from my sin, deep within, refine us fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Yes, Heavenly Father, let our prayer be the same as what Jesus prayed. My meat is to do the will of God who sent me. Lord, let it be our desire to do your will. Let it be our meat. Meat here on earth is to do the will of God who has sent us here, who has called us to eternal life, O Lord. For this world needs eternal life, O God. In Jesus' name. Ginoo, ingon man usab sa among mga higala nga anaa sa gawa sa among kaigsuonan, ginikanan, kahigalaan, Lord. Ipadala ang imong balaang espiritu, Ginoo, nga mao'y magapamuhat kanila, Lord. Nga sila magaduol gay diha kanimo, Lord. Kining tanan among gipangayo, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So we're going to continue. Please, we're going to read Acts chapter 8. So get your Bible and we'll read it in Visayan. Mga Buhat, Kapitulo 8. Ugmiuyon si Saulo nga pagapation si Esteban, ug niadtong adlaw na buhat ang usa ka dakong paglutos sa iglesia nga didto sa Jerusalem. Ug ang tanan nagkatibulaag sa mga yuta sa Judea ug sa Samaria, gawas ang mga apostoles. Ug gilubong si Esteban sa mga tawo nga maampuon, ug nagminatay sila, ug dako tungod kaniya. Apan gigubot ni Saulo ang iglesia, nagapanakasakas siya sa kabalayan, ug gipangguyod ang mga lalaki ug mga babae nga gipanulod niya sa bilangguan. Busa kadtong mga nagkatibulaag, nagpanglangyaw nga
nagapangwali sa pulong. O si Felipe milugsong ngadto sa lungsod sa Samaria. O giwali niya si Kristo. Og ang mga tao na naghiusa sa pagpatalinghog gayod sa mga butang nga giingon ni Felipe. Sa hingdunggan og hingkit-an nila ang mga ilhanan nga iyang ibuhat kay gikan sa daghan nga may mga espiritu nga mahugaw. Nanggula kini kanila nga naggatuaw sa makusog nga tingog. Og daghang mga bakul og mga piang ginapag-ayo niya. Og may dakong kalipay ni adtong lungsura. Og dihay usa ka tawo nga ginganlan si Simon nga kanhi nagsalamangka didto ni adtong lungsura. Og kini nakapahibulong gayud sa katawhan sa Samaria sa pag-ingon nga siya usa ka dakong tawo. Ang tanan nagpatalinghog gayud kaniya sukad sa mga gagmay hangtod sa mga dagko nga na nag-ingon, kining tawhana mauman ang gahom sa Dios nga ginganlan dako. Og sila nagpatalinghog kaniyang kay gilamat gayud sila niya sa iyang mga malimbungon nga katingalahan sa hataas nga panahon. Apan sa mituo sila kang Felipe nga nagamantala sa maayong balita mahatungod sa gingharian sa Dios ug sa ngalan ni Hesukristo na nagpabautismo ang mga lalaki ug mga babaye. Og bisan si Simon usab nituo og sa nabautismohan na nagpadayon uban kang Felipe. Og natingala siya sa pagkakita niya sa mga ilhanan og dagko nga mga katingalahan nga ginabuhat. Og ang mga apostoles sa Jerusalem sa pagkadungog nila nga midawat ang Samaria sa pulong sa Dios, gipaadto nila si Pedro ug si Juan. Nga sa pagtugbong nila nagampo alang kanila aron madawat nila ang Espiritu Santo. Kay kini wala pa makakunsad sa bisan kang kinsa kanila, kundili nga napabautismo lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya, ilang gipandungan sila sa mga espiritu ay sa mga kamot og nakadawat sila sa Espiritu Santo. Og sa pagkakita ni Simon nga tungod sa pagpandong sa mga kamot sa mga apostoles, gihatag ang Espiritu Santo, siya mitanyag kanila og salapi. Nga nagaingon, hatagi usab ako ninyo ni ining gahom, aron ang tanang pandungan ko sa mga kamot makadawat sa Espiritu Santo. Apan si Pedro miingon kaniya, ang imong salapi mawala uban kanimo, kay nagdahom ka nga arang mo mapalit sa salapi ang hiyas sa Dios. Ikaw walay bahin ni kapalaran ni ini nga butang, kay ang imong kasing-kasing dili matarong sa atubangan sa Dios. Busa hinulsulan mo kining imong pagkadautan og mga liyupo ka sa Dios. Base na lamang nga pagpasayloon ang hunahuna sa imong kasing-kasing kay ginatan-aw ko nga anaa ka sa abdo sa kapaitan og sa talikala sa kadautan. Og mitubag si Simon og nag-ingon, pag-ampo kamo sa Ginoo alang kanako aron dili mudangat kanako bisan unsa ni anang mga butanga nga gisulti ninyo. Og sa nakapamatuod sila og nakamantala sa pulong sa Ginoo, namalik sila sa Jerusalem og giwali nila ang maayong balita sa daghang mga gagmayng lungsod sa mga Samariahanon. Thank you. Next reader, please, from verse 26. Apan ang usa ka manulunda sa Ginoo nagsulti kang Felipe nga nagaingon, tumindog ka ug umadto ka paingon sa habagatan sa dalan nga lugsungon gikan sa Jerusalem padulong sa Gaza nga kamingawan. Ug mitindog siya og miadto ug ania karon usa ka Ethiopiahanon Yunoko nga gamhanan ilalom ni Kandase
ang reyna sa mga Ethiopiahanoy. Kansang mga bahandi siya ang tinugyanan sa tanan nga miadto sa Jerusalem sa pagsimba. Sa nagapauli na siya nga nagalingkod sa iyang kalesa, nagabasa sa basahon ni Isayas nga manalagna. Ug ang espiritu miingon kang Filipe, dumol ka ug kumuyog ka ni ana nga kalesa. Ug si Filipe midalagan ngadto kaniya ug hindunggan kini nga nagabasa kang Isayas nga manalagna ug miingon, nakasabot ka ba sa imong ginabasa? Ug nag-ingon siya, unsaon ko paghimo kung walay usa nga magtudlo kanako? Ug gihangyo niya si Filipe aron musakay ug mulingkod sa luyo niya. Ug ang bahin sa sulat nga gibasa niya mao kini, sama sa karnero siya gihatod ngadto sa patyanan ug sama sa nating karnero nga mama sa atubangan sa mag-aalot. Ingon niini siya wala magbuka sa iyang baba. Sa iyang pagpaubos, gikuhaan siya sa iyang paghukom ug kinsa ba ang mag-aasoy sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi gikuha gikan sa yuta. Ug mitubag ang Eunuko kang Filipe, ug nag-ingon, nagapakiluoy ako kanimo, kinsa gipahinungdan niini sa manalagna, ang iya bang kaugalingon kun ang uban bang tao? Ug gibuka ni Filipe ang iyang baba, ug sa gisugdan niya sukad niini nga sulat, iyang gimantala kaniya ang maayong balita ni Jesus. Ug sa nagapadayon sila sa ilang tanaw, mingabot sila sa usa ka tubig, ug miingon ang Eunuko, ania karon adunay tubig, unsay kaulangan nga dili ako mabautismuhan? Ug miingon si Filipe, mahimo kung mituo ka sa bugos mong kasing-kasing. Ug siya mitubag ug miingon, mituo ako nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios. Ug ipahunong niya ang kalesa ug nanganaog silang duha sa tubig. Si Filipe ug ang Eunuko ug kini gibautismuhan niya. Ug sa nakahaw-as sila sa tubig, si Filipe gikuha sa espiritu sa Ginoo, ug wala na siya hikit-i sa Eunuko. Ug nagpadayon siya sa iyang dalan nga malipayon. Apan si Filipe nakita didto sa Azoto, ug nagmantala sa maayong balita sa tanang kalungsuran nga iyang ginaagian hangtod nga nakadangat siya sa Caesarea. Praise the Lord. Brother Jonas, please could you translate? So, I noticed there's a few things which are different in this King James Bible. Aduna ko inibawan nga adunay mga butang naay diferensya. Because at the end, in verse 40, it says, He preached in all the cities. Tungod kay nagasulti dinhi sa Verse 40. sa kapitulo 8 bersikulo 40. It says He preached through all the cities. Nagaingon diri apan si Filipe nakita dito sa Azoto og nagmantala sa maayong balita sa tanang Sa kalungsod. maayong balita. That is not in the King James. Did you see that? Sa maayong balita. It's saying He preached what? The good news. But here it doesn't even say in the King James He preached. It just says He preached. So there are some problems with that translation even. Adunay diferensya sa translation dinhi sa nga gamay dinhi sa King James. But it is- wala sa English. It is better than Tagalog. In Tagalog there is no King James Tagalog. Maong wala gayoy King James sa Tagalog. Anyway, so you must always try to read the English as well as the Visayan. Maong sulayan po nato magbasa gayon sa English o ang Bisaya aron makita nato ang diferensya po. Brother, you want English Bible? Next time. Huh? Yes, gusto ba ka English nga Biblia?
Do you know that when people read not any English but the King James, their English improves? Naibaba ka mo nga ang ubang tao gusto mo basa og English but dili King James. Then your English will actually improve. Kaya ang English mo ay makapa-improve. Because this is the original English. Kay mao kini ang pinaka-original nga English ang King James. And your communication will improve. Ang atong paki-communicate ma-improve ba gyud, malambo. We will talk about that another time. But there was a man in prison with a very low IQ. Adunay usa ka tawo nga nasa prisuhan nga ubos ra gyud siya og kanang kaalam. And they gave him a Bible, but it was a King James Bible. Og gihatagan kini siya og Biblia nga King James. So while he was in prison, he was just reading the King James. Sa dihang naa siya sa prisuhan, nagabasa siya sa King James nga Biblia. And then when he left the prison, they tested his IQ afterwards. Sa dihang ni hawan siya gisuwayan ang iyahang IQ gisulayan. And they found that after the prison, his IQ was higher because of the King James Bible. Sa paghuman niya o basa niya na ni taas ang sa dihang gisuwayan siya ni taas na ang iyahang kaalam. Because when you speak this way, not using thee and thou, but the flow of the language, Sa dihang magbasa ka na aniya ng mga lahi na diferensya sama ra nga ni mulambo ang imuhang kaalam sa mga words niya na. then when you speak, people will understand you more. Sa dihang magsulti ka niya na madaghan jud mga tao nga makasabot nga sa uban pang mga pulong. That's a fact. Ug mao ka na ang matuod. So this is also self-improvement when you read the King James. Mausad kini ang pagpalambo sa atong kaugalingon sa pagbasa nato sa King James nga Bible. Now, when we go to Acts chapter 8, it's a very important chapter. Diri kita sa kapitulo 8 sa Very Kuha. important Importante kini kayo. because it shows the mission that we are doing. Tungod kay nagpakita kini sa mga buluhaton nga mga angay buhaton. What are we here for? What are we doing? Ug unsa gayod ang atong bagabuhaton? Why do we have this meeting? Nganong aduna kitay meeting? This chapter will explain our mission. Kini nga chapter nagapasabot sa atong pagabuhaton. First of all, the church, the believers were being persecuted. Una sa tanan kining mga simbahan nga ang mga simbahan nga gipang persecute. But some of them were being killed. Ang uban gipang patay. But they left the place and they continued to preach. Apan nagabiya sila sa lugar ug nagpadayon sila sa pagpanudlo. So for us, what does it mean? It means we must continue what we are doing. Para nato unsa may buot pasabot nini nga kini magpadayon gyapon kita. Even if people are persecuting us and telling us that this is the wrong thing, Bisan pag adunay mga paglutos nga pagabuhaton diri nato nga moingon sila nga sayop magpadayon gyapon kita. so in verse 5, Philip went to Samaria and preached Christ unto them. Read verse 5. Ato mabasa dinhi sa kapitulo 8 bersikulo 5. Og si Filipe milugsong ngadto sa lungsod sa Samaria og giwali niya si Kristo. So we can see that our mission is to preach Christ. Makita nato dinhi nga ang ato ang misyon ang pagsangyaw sa pulong ni Kristo. And when we preach Christ, then people get saved, as you see in this chapter. Sa dihang magsangyaw kita sa magwali kita sa pulong ni Kristo,
ang katawhan makakita og kaluwasan, mahatagan og kaluwasan. With Philip, God gave him the grace to do miracles. Pinaagi ni Filipe ang Ginoo nagahatag gayud og gahom, grasya sa pagbamuhat og mga milagro. And people were listening because they could see people were healed. Ang mga tao nagapaminaw og nangaayo sila. Read verse 6 and verse 7. Mabasa nato dinhi sa bersikulo 6 og 7. Og ang mga tao na naghiusa sa pagpatalinghog gayud sa mga butang nga giingon ni Filipe, sa hingdunggan o hingkit-an nila ang mga ilhanan nga iyang gibuhat, kay gikan sa daghan nga may mga espiritu nga mahugaw, nang gula kini kanila nga nagatuaw sa makusog nga tingog, og daghang mga bakul og mga piang gipanag-ayo niya. What you will see in Tagbilaran is many demons. Unsay ato mga nakita dinhi sa Tagbilaran, adunay daghan nga mga demonyo, mga dautan. That's why they are worshipping statues, Mao kana sila nga nagaampo og mga estatwa, mga rebulto. why they are burning candles. Nagapasiga dagkot og mga kandila. But when God gave Philip the grace, many people believed. Sa dihang si Filipe gihatagan og grasya sa Ginoo, adunay daghang mga tawo nga nituo. We have to seek the Lord in prayer so He can give us the grace. Maong pangitaon gayon nato ang Ginoo sa pagpinaagi sa pagampo, maong maaron mahatagan kita og grasya. Because God wants to do the same here in Tagbilaran. Kay ang Ginoo gusto gayud nga magapamuhat ang gipamuhat nila sa karon dinhi sa Tagbilaran. We are seeing demons even on Facebook. Makita gihapon nato ang mga dautan demon bisan gani sa Facebook. We can see the reaction of people, isn't that right? Makita nato ang mga reaksyon sa mga katawhan. We post that we have this meeting Magpost sila sa pinaging nga adunay mga meeting. and we are getting good response Adunay mga maayo sad nga response for Tagbilaran. para sa Tagbilaran. Yes, brother, when you were not here, we had a lot of people here with us. Sa dihang wala ka pa diri adunay daghan nga mga tao dinhi. Mga niaging But we are in Tagbilaran, we are not in New York. apan wala kita sa adiya kata sa Tagbilaran, wala kita sa New York. If we were in New York, then it's easy for people to come. Kung aduna naapa kita sa New York, sayon ra kayo ang paduol sa mga tao. Because the gospel has been preached in the United States. Tungod kay ang pulong sa Ginoo na sangyaw na gayud sa kaniadto pa. People are hungry for the truth. Og ang mga tao nagauhaw sila sa matuod. And there's a lot of people. Og daghan gayud ang mga tao. But here in Tagbilaran, it's not like Manila. Apan dinhi sa Tagbilaran, lahi gayud sa Manila. People are a little bit lazy, I find, here. Ang mga tao dinhi kasagaran adunay pagkatapulan, mga katapul sa So pagpamilya. they come for a few weeks and then afterwards they fall back again. Mo dong lang sila sa pila ka semana o mo balik ra gihapon sa ilang gikanan. But we must continue, as Philip continued to preach Christ. Apan magpadayon gihapon kita sa pagsangyaw sa ni Kristo, Ginoong Kristo. So what happened was that they preached in the city, Unsa may nahitabo sa pagwali nila sa lungsod, and then a lot of people believed. daghan gayud mga tawo nga nagatuo. And what happened, we have this person on Facebook, Ug unsa may nahitabo kung ang usa ka tawo ana sa Facebook. and we said we have this meeting here. Og atong sultihan nga aduna tay meeting dinhi. And then somebody asked the question, where is the meeting? Ang uban magaingon nga asa man kana ang meeting. And then somebody posted that the meeting is where?
O ang uban mag-post kung asa ang meeting. in the chapel in Catholic Church. Ang uban magaingon nga sa chapel sa Catholic nga simbahan. So they're trying to catch people from us still. Nagasuy sila sa pagkuha pud sa mga tao dinhi. And Ika nato. another one even posted a picture of saint, Ang uban a saint. nagapost og on mga Facebook. picture sa mga santos. Sa This mga is pista. demons. Buhat ka na sa mga dautan. So there are demons here in Tagbilaran. Adunay mga dautan, demonyo dinhi sa Tagbilaran. And when we preach, there is always a stirring reaction. Sa dihang ako na kanuna nagawali, adunay mga pagpamuhat. If we are quiet and we sit in our house and we keep our mouth shut, Sa diha ako nagpakahilom nga nagalingkod diha sa akong balay, akong ihilom ang ako ang baba. there will be no reaction. Wala gayoy mga reaction. But if we begin to publish, we have a meeting and we start to preach, Sa dihang magsugod ako nga sa magmeeting adto sa publiko, then there will be a reaction. adunay mga reaction nga mga mahitabo. Then the demons will begin to get uncomfortable. Ang demonyo magapamuhat nga dili ako mahimo makomportable. Here's another case of a sorcerer Adunay usa ka kaso who bewitched everybody. nga nagapamuhat sa kadaghanan. Read verse 9. Og dihay usa ka tawo nga ginganlan si Simon nga kanhi nagsalamangka didto ni adtong lungsura og kini nakapahibulong gayud sa katawhan sa Samaria sa pag-ingon nga siya usa ka dakong tawo. So this man was exposed when they began to preach. Kining tawhana nag-expose sa diha nagsugod og pagwali. And he even pretended to be a believer. Nagapretensya nagpakaaron ingnon nga usa siya ka magtotoo. Because soon he was baptized in water. Kay sa umabot siya nagpabaptize sa pinaagi sa tubig. And the next stage was to receive the Holy Spirit. Ug sa sunod nga hitabo nagapamuhat ang Holy Spirit, ang Balaang Espiritu. That's in verse 15. Mabasa nato dinhi sa bersikulo 15. Nga sa pagtugbong nila nagampo alang kanila aron madawat nila ang Espiritu Santo. So the way it works, first you preach, Ang unang buhaton ang sa pinaagi sa una sa pagwali, then you pray for the sick and cast out demons. sa dayon magampo kita sa alang sa mga masakiton. That's number 2. Then number 3, people believe and are baptized. Ug ang ikatulo ang pagtuo sa mga tao dayon pagpabautismo. Then number 4, you pray for them to receive the Holy Spirit. Ang ikaapat pag-ampo niini aron sila makadawat sa balaang espiritu. And when they receive the Holy Spirit, then they speak in tongues. Sa dihang makadawat na kita sa balaang espiritu, makaistorya kita nagkalain-lain nga pinulungan or speaking of tongues. And so that is the process of the gospel. Ug mao kana Mission. ang proseso sa pagwali sa pulong sa Ginoo. When they reached the 4th stage, they prayed and they began to speak in tongues. Ang pag-ampo o pagsulti ninig lain-lain nga pinulungan. Then this man who was a sorcerer, he wanted to pay money to get the power. Og kining tawhana pamuhat siya nga siya palito niya ang pagbayad sa gahom sa pulong sa Ginoo. Where did that man, Simon, where did he get the money from? Og dis amang kini niya nakuha kining portaha. You can guess. What is his profession? He's a sorcerer. Usa ka salamangka. Pagpamuhat That's kini where he salamangka. got his money, from magic art. Nakuha kini niya ang kwarta sa mga pagsalamangka, pagpakita niya ang mga kahibulungan. You sa know mga some tao. people who do that?
Nahibaw ba kamo nga naay daghang mga tawo nga nakapabuhat niana? Pastora, even in your family, someone was making money doing that. Inahan usab ni Pastor P nakapamuhat niana sa una. So he's using dirty money to try and pay for the Holy Spirit. Nagapamuhat og kanang hugaw nga kwarta sa pagbayad sa buhat sa dautan ng espiritu. So what's the Pinaagi answer? sa dautan ng espiritu. Unsa may tubag niya na? First of all, even if it is good money, you can't pay for the Holy Spirit. O maayo pa kini ang kwarta dili na kinahanglan nga magbayad pa ka sa balaang espiritu. Secondly, when you practice sorcery, then your mind is only thinking about money. Sa diha ikaw mag-practice og buhat og mga ingon ana nga salamang ka pagpamuhat sa dautan, ang imong mga hunahuna puro na lang sa kwarta. You know where is a marketplace for sorcery? Na kaibaw ba kamo sa marketplace sa pagpamuhat niya na sa Salamangka? Huh? You can go there to the Catholic Church. That's the Kung gusto marketplace. mo niya, doon ka mo sa Katoliko nga simbahan. Anybody know what I'm talking about? Is it true? Naibaw ba kamo nagato? You want to tell something about that? Makita usab ni Tell- kini nato sa Tell us where you've seen that Manila. before. Yes, sa Quiapo. Yeah, come to the mic. Yes, sa Quiapo may mga mga potion. 'Di ba ang dami-dami doon? Yun yung pinaka old yata na simbahan sa Manila. Tapos sa Quiapo ang daming mga ang daming naghuhula, ang daming mga potion, daming mga anting-anting. 'Di ba? So, kahit hindi lang sa Manila, pati sa Baclaran, pati sa Pasay kasi doon taga Pasay ako. So makikita mo palagi kapag may kapag ang Catholic Church, nandiyan din lahat yung mga amulets and anting-anting and love potion and whatsoever. So what would happen if Jesus came to that place? Unsa may mahitabo kung si Jesus modong anang lugar? Huh? He would get angry. But the truth is, Jesus is not there. Ang tinuod wala gayud si Jesus dihang lugar. So if Jesus was there, the demons would be crying like this. Kung si Jesus aduna na anaa dihang lugar modong magahilak gayud ang mga dautan. They would be saying, "Oh, Jesus, we know who you are." Magasinggit sila nga makaila sila ni Jesus. Some of those sorcerers would be going blind. Ang uban nga mga salamangkiro, mga buta. There was one later on who Paul preached and he went blind. Sa dihang nagatudlo sila, mabutaan sila. So you cannot mix the sorcery together with the Holy Spirit. Dili gayud mahitabo mahimo nga maghiusa ang Holy Spirit og ang mga salamangkiro. If you try to do that, Kung imo nang suwayan sa pagbuhat, that's what the Roman Catholic Church is trying to do. mao kana ang ipamuhat sa mga Roman Katoliko. Mao ilang ipamuhat. They are trying to mix Christianity with sorcery. Ilang gisulayan sa paghiusa ang mga salamangkiro og ang mga Kristiyano. Because Kristohanon. when they are burning candles for prayer, this is sorcery. Sa dihang nagadagkot ikaw kandila, mao kana ang pagbubuhat sa mga salamangkiro. And then they are also saying, we have the Holy Spirit. Ug nagasulti usab sila nga naa kuno diha ang balaang espiritu. So when you mix those two together, Ug imo kanang buhaton ng duha paghiusa nimo, then you get the marketplace. og aduna Of ikaw sorcery. nga marketplace mga salamangkiro nga mga pagpamuhat. In Revelation chapter 17, it describes the Catholic Church. Mabasa nato dinhi sa bersikulo 17. Revelation chapter 17.
It's talking about a woman, which is a church, a religion, a false religion. Chapter 17, Yes. 1 verse. Chapter 17 and verse 1. Yes. No. Go to chapter 3. Mabasa Just verse 3. Mabasa nato dinhi sa Bugna Kapitulo 17 versikulo 3. Og diha sa espiritu ako gidala niya ngadto sa kamingawan. Og nakita ko ang usa ka babae nga nagkabayo sa usa ka mananap nga mapula nga nalukop sa mga ngalan sa pagpasipala nga may 7 ka mga ulo og napulo ka mga sungay. So this woman has qualities. Kining babayhan na aduna gyoy kwalifikasyon. Number 1, she is a harlot. She's a prostitute. Usa kini siya ka babae nga bayaran. Number 2, she has abomination. Ikaduha, usa ka ano yung buminis. Let's read verse 5. You will see that. Verse 5. Mabasa nato dinhi sa bersikulo 5. Og nasulat sa iyang agtang ang usa ka ngalan tinago Babilonia ang dako ang inahan sa mga bigaon og sa mga kangilaran sa yuta. Kaling-aran. It's Kaling-aran. abomination. What is that? Bigaon, That is kangilaran. Salamanca. That is Kaling-aran. witchcraft. So she's a prostitute, which means that she's mixing the Christianity with sorcery. Usa kini siya ka bayaran o gihiusa ang pagkasalamangkiro. She's perverting the truth. Og guba gayud sila sa matuod. This is a harlot, a prostitute. Usa ka bayaran, prostitute nga babae. So let us go back to Acts chapter 8. So when this sorcerer tried to give money, Sa diha ang salamangkiro nagasuway sa paghatag og kwarta then obviously he was refused. og siya diha gi pahawa gayud siya, giguba. Anyway, the apostles cannot give the power to him Ang mga apostoles wala gayud magahatag og gahom diha ni kanila. because Kaniya. anybody needs to get the power from God, not from another man. Tungod kay ang katawhan magginahanglan magapangayo gayud sa gahom gikan sa Ginoo ug dili sa laing tawo. God can use me to pray for you to get healed, Ang Ginoo magapamuhat diri kanato sa paghatag og gahom og magapangayo sa katawhan. and to receive the Holy Spirit. Og makadawat gayud sila og bala ang Holy Spirit, bala ang Espiritu. But it is God who gives the Holy Spirit, and it is God who heals. Og apan ang Ginoo gayud ang naghatag niining gahoma, mao'y nagaayo niini. So you cannot give me money so that I can do you a favor. Ug dili gayud ikaw magahatag kanako og kwarta aron makahatag nimo og pabor. Because in order to get the Holy Spirit, you have to ask God. Kay ang atong pagpangayo pagdawat sa balaang espiritu, mangayo kita sa Ginoo. And you have to show God that you are serious about your life. Og ipakita nato sa Ginoo, sa Dios ang atong pagkaseryoso sa pagpangayo sa balaang espiritu. Many people do not have the Holy Spirit because they are not serious about their life. Daghan gayud mga tao nga dili makadawat sa balaang espiritu tungod kay dili sila seryoso sa ilang kinabuhi. They are Ngadto sa Ginoo. always joking about. Kanunay lamang nagkomedya pa may tungod sa pulong sa Ginoo. They live their life in such a casual way. Nagapamuyo lamang sila sa natural nga mga ordinaryo nga mga pamuhat nga pamaagi. To get the Holy Spirit,
you must be serious about the Bible. Aron kita makadawat sa balaang espiritu, magseryoso kita nga magdawat sa pulong sa Ginoo sa pinagi sa Biblia. So that your life is conforming to the Bible. Your life is following the Bible. Aron ang atong kinabuhi magasunod kanunay dinhi sa Biblia sa pulong sa Ginoo. And if your repentance is genuine, Og ang imuhang pangayo og pasaylo diha sa Ginoo, kinahanglan magmalig-on. God is watching you Kay ang Ginoo nagatan-aw gayo diha kanimo. because He will see if it is genuine. Then He will give the Holy Spirit. Tungod kay nakita niya imong pagkaseryoso, pagmalig-on og diha makadawat ka og balaang espiritu. So I can just guide you, but I cannot give you the Holy Og Spirit. ako magagiya lamang kanimo og dili ako ang makahatag og balaang espiritu diha kaninyo. Even these apostles, Bisan gani ang mga apostoles, they also have to pray that God will give the Holy Spirit. sila nagaampo nga sila mahatagan og balaang espiritu gikan sa Dios. So this man, Simon, the sorcerer, his repentance was not genuine. Kining tawhana kini Simon usa ka salamingkiro, ang iyahang ngayo pa saylo pag hinulsol niya dili gayod matinud-anon, dili lig-on. We can see that he was baptized, but he was not genuine. Nakita nato siya nga nagpabautismo apan dili siya tinuod nga nagmatinud-anon o seryoso sa iyang pagbuhat niya na. I cannot see if you are serious, but I can baptize you. Nakita na dili na ako makita kung ikaw seryoso ba apan ako magbautismo diha kanimo. And then we have faith that God will finish the work. Og ako adunay pagtuo nga sa pagpamuhat sa diha kanimo nga matapos buhat sa Ginoo, ang So- pagbuhat sa Ginoo. To get the gifts of God, the Holy Spirit, we have to spend time with the Lord. Aron kita makadawat sa grasya sa Ginoo sa iyang balaang espiritu, kinahanglan kita og taas nga naay panahon o higayon aron kita makadawat sa grasya sa Dios. Now, if you have money today, you can buy anything you want. Karon kung aduna kay kwarta, makapalit ka bisag unsa. You don't have to wait. Og dili ka kinahanglan nga maghuwat. But with God, it is not like that. Apan ang Ginoo dili sama ni ana. We cannot buy the Lord Dili kita mahimo makapalit sa Ginoo with money, pinaagi sa kwarta. but you can buy the Lord with your time. Apan makapalit kita sa Ginoo pinaagi sa atong paghatag sa atong oras higayon kaniya. You say, how can you buy the Lord? Kung magasulti kita kung unsa ang pagpalit sa Ginoo. It says in Revelation, Mabasa nato dinhi sa bugna. go to Revelation chapter 3. Verse 18. Mabasa nato dinhi sa bugna kapitulo 3 bersikulo 18. Nagatambag ako kanimo nga kanako magpalit ka og bulawan nga inulay sa kalayo aron madato ka og mga bisti nga mga maputi aron igasulob mo sa imong kaugalingon og aron ang kaulawan sa imong pagkahubo dili ipadayag og tambal nga idihog mo sa imong mga mata aron makakita ka. He is talking to rich people. Nagasulti kini sa dato nga tao. But he says those people who have money, they are poor spiritually. Apan nagasulti dinhi nga ang tao nga kwartahan dato siya apan pobre siya sa espirituhanon. This is a truth in this world, that Mo rich kini- people are poor. Mao kini ang matuod nga hitabo dinhi sa kalibutan nga ang dato
pobre. Because when they leave this world, they don't have anything in heaven. Tungod kay sa iyahang pagbiya din sa kalibutan, wala gayud siya makuha dito sa langit. That is a fact. That's in the Bible. Ug mao kana ang kamatuoran dinhi sa Biblia. The only way a rich person can get something Ang pinaka pamaayo nga pamaagi sa pagpadato sa mga tao kang pagdawat sa usa ka butang is if they can buy something from the Lord. o makapalit kini siya sa mga unsang mga butang diha gikan sa Ginoo. But their money is not going to be used for that. Apan dili gayud ang kwarta ang angay gamiton para ni ana. Many of these rich people are very busy. Daghan mga dato nga busy gayud kanunay. They cannot spend even 5 minutes in prayer. Dili gayud sila makahatag og paagampo bisan 5 minutos na lang. They can't even spend even 15 minutes talking to the Lord. Bisan 15 minutos sa pakigsulti sa Ginoo. And at the end of the life, they will be blind and they will be poor and they will be wretched. Sa katapusan sa iyang kinabuhi siya kabos gayud sa espirituhanon sa iyang kinabuhi. Read verse 17. Mabasa nato dinhi sa kapitulo 3 bersikulo 17. Kay nagaingon ka, dato man ako og nakabaton ako og mga bahandi og ako wala magkinahanglan sa bisan unsa og wala ka makaila nga ikaw mao ang talamayon og ang makaluluoy og kabus og buta og hubo. Yes. And then Acts continues to talk about Philip, who preaches to an Ethiopian man. Acts chapter 8. Acts chapter 8. Philip is preaching to an Ethiopian who wants to be baptized. Go to verse 27. Acts 8:27. Mabasa nato dinhi sa kapitulo 8 bersikulo 27. Og mitindog siya og miadto og aniya karon usa ka Etiopiahanon yunoko nga gamhanan ilalom ni Candace ang reyna sa mga Etiopiahanon kansang mga bahandi siya ang tinugyanan sa tanan nga miadto sa Jerusalem sa pagsimba. So this man had money. Kining tawhana adunay daghang kwarta. But he said to Philip, Og nagasulti siya ni Filipe, I can be baptized. makabautismo ako kanimo. And that's verse 37. And Philip answered him, Mabasa nato sa bersikulo 37. Og miingon si Filipe, mahimo kong mituo ka sa bug-os mong kasing-kasing. Og siya mitubag og miingon, mituo ako nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. So he was baptized because he believed that Jesus is the Son of God. Og siya gibautismuhan ngayon kaya nagatuo siya nga si Jesus ang anak sa Dios. So here is an example of a rich man Ug mao kini ang example sa panagingan sa usa ka dato. and this man decided he was going to buy the gold from the Lord. O kining tawhana nagadesisyon nga mopalit sa gold sa gahom gikan sa Ginoo. So we're going to sing the song. Thank you very much. We're going to sing this song which talks about how God can purify our hearts and give us pure gold. Purify my heart. Let me be as gold and precious silver. Purify my heart.
is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Purify my heart, cleanse me from within, and make me holy. Purify my heart, cleanse me from my sin. Deep within, refiner's fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Yes, Heavenly Father, let our prayer be the same as what Jesus prayed. My meat is to do the will of God. Lord, let it be our desire to do your will. Let it be our meat. Meat here on earth is to do the will of God, who has sent us here, who has called us to eternal life, O Lord. For this world needs eternal life, O God. In Jesus' name. Luke 6:38. Give, and it shall be given unto you. Good measure, pressed down and shaken together and running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that ye meet withal, it shall be measured to you again. And the king said unto Araunah, Nay, but I will surely buy it of thee a price. Neither will I offer burnt offerings unto the Lord of my God of that which doth cost me nothing. So David brought the threshing floor and the oxen of 50 shekels of silver. Yes, so you can share a few words. So, when we give to the Lord, it should be something that is excellent, because God has given what is the most excellent in this world, which is God Himself through Jesus Christ, the flesh, Jesus Christ, for us to be saved from hell to eternal life. So when we give the most excellent that we can give. Like there are two in the Bible whom the Lord has compared: the one who is a rich man and the one who is poor. And the rich man gave a big amount, and the poor gave a little amount. But Jesus said, "Who has given much?" The woman who is poor gave much, because he gave everything that she has for the Lord. But the rich man, even if he gave big amount, it's just a barya lang for him. I remember one of my friends asked me, "What will I feel so
envious of my friends. I say, why? Because they have good things, and I don't have anything. I'm poor. I said, isn't it the same thing with me? But I am not envious with them. Why? Because I am rich. I am rich with God's word. I am rich with experiences. I am rich with miracles. That's why I have a lot of things I have a lot of story to tell. These are all miracles that God has shown me. So the richness is not just about money, but also about the word of God being alive in your life. The Bible says, God shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. So if our life is full of our life is a life that is a testimony of the Bible, then we are rich, even richer than those people. They don't have that kind of testimony. They don't have the kind of miraculous things. And even me, even if I give everything, and you know that I have even given everything for my family, even to death. But the Lord has all brought back to me even more. So I'm challenging you that the Lord has challenged me that way because He wanted to bless me, not just about money, but also the whole thing in my life He wanted to bless. And He saw in my heart that I am not moved with money. So I am moved with His word. So if the Lord is touching your heart to give the most excellent that you can give to God, and I am sure He will bless you. Praise the Lord. Heavenly Father, we are so thankful, O Lord, that you have given us that we have right now to give. Lord, in the first place, you have given us life here in this world. You have given us food to eat from the day we were born up to now, O Lord, and you have not forsaken us. Yes. You have given us a shelter where we can live and not to be on the streets. Lord, these are all your blessings, and we thank you, Lord, for all of these things. And I believe, Lord, you have more than what we can even expect, just as you have said, Lord. And I pray, oh God, that you honor what we have given with our whole heart. In Jesus' name, amen. Amen. Please have your seat. We will ask Sister Marie Chu to come and share the Word of God. And then afterwards we will have a time of sharing together. May buntag sa tanan, dalaygon ng Diyos, madasigon ba ang tanan? Amen. Karon mga igsoon, doon na kita'y paghisgutan karon nga bahin sa birthday or adlaw nga igpapahulay. So adunay tulo ka pangutana mga igsoon nga usahay masagap sa atong hunahuna nga usahay nakapangutan na bata sa atong kaugalingon nga asa ba ka nagagikan kining birthday or nakapangutan na bata nga sugo ba kaha kini sa Ginoo or aduna ba kitay mga pangutana usahay sa atong kaugalingon nga nahimuot ba pud ba kaha ang Ginoo niini sa diha nga kita nga ang mga tao maga-celebrate niini. So karon mga igsoon adunay duha lamang ka tawo nga nag-obserbara og sa ilang birthday dinhi sa Biblia. Ito kaning basahon sa mao kini si Faraon og si Herodes tungod ang birthday nagagamit kini og Ehipto nga kalendaryo. Og niabot kini dinhi sa kalibutan nga
ang birth nga pinaagi ni Julius Caesar sa kalendaryo nga matod pa sa kalendaryo is July. Julius Caesar means July. Og si Augustus, og maato gini maobserbahan din sa Biblia, August nga ang atong Biblia nga sa Biblia sa kalendaryo, ang atong kalendaryo nga gigamit is gikan kini sa Ehipto nga kuan. Karon apan anaa din sa Biblia mga igsuon kung asa nagagikan ang paghanda o pagbuhat og cake. So karon people also exalt the Queen of Heaven with birthday cakes. Ato kining mabasa sa Jeremias kapitulo 7 versikulo 18. Jeremias kapitulo 7 versikulo 18. Ang mga bata nangahoy ug ang mga amahan na naghaling og kalayo ug ang mga babayi na nagmasa sa lutuon nga tinapay aron sa pagbuhat og tinapay alang sa reyna sa langit ug sa pagbukbo sa halad nga ilimnon alang sa lain nga mga Dios aron ako hagiton nila sa pagpasuko. Niining bersikulo ha mga igsoon sa Bisaya is tinapay. Dini sa Cebuano translation is tinapay. This is that is the old version translation Visayan translation. Apan ato kining but in our new translation Bisaya version is kung ang tinapay ang kumbaga ang tinapay, i-English na siya is bread. Is bread, di ba? Pero, atong basahon din sa King James nga, mao na ang giingon ni Prophet Tony ganiha nga, the best version is English. Kaya kung atong kining basahon sa English, sa Jeremiah 7:18, the children gather wood, and the fathers kindle the fire. And the women need their dough to make cakes. Og sa ang sa Cebuano nga translation is tinapay. So kung ato ra nang sabton kay ang para na siguro na. Pero apan din sa English version is cakes. Nagtumbok gayud siya og usa lamang gayud kay di ba daghan-daghan og daghan nga klase-klase nga tinapay. Apan, base din sa Biblia mga igsoon, nagagikan ang pagbuhat og cake or tinapay. Atong pamalandungon mga igsoon, nga kining tanan nga celebration like fiesta, birthday, ug uban pa, usa lamang kini nga mga tradisyon o sa lamang kini nga pag-celebrate ng mga tradisyon nga mga naandang mga kagawian ug wala usab kini nga himuot ang atong buhi nga Dios. Ang pangutana adunay nga pangutana mga igsoon nganong gitawag man kini nga tradisyon. Atong kining basahon mga igsoon sa Jeremias kapitulo 7 versikulo 3 ngadto sa 5. Mao kini ang giingon ni Jehovah. Jeremias kapitulo 7 versikulo 3 ug 5. Sa mga panon, ang Diyos sa Israel, uspa ang inyong mga kagawian. Usa man ken mga kagawian? Mga kagawian mga igsoon kana bitaw mga naandan. Mao kini mga murag naandan sa mga tao ba nga makuanog sa inyong mga binuhatan ug kamo papuy-on ko niining dapita. Kay kung magausab kamo sa hingpit gayud sa inyong kagawian o sa inyong binuhatan, kung magabuhat kamo og hustisya nga hingpit gayud sa tunga sa tao o sa iyang isig katawo. Gipahay mangnuan sa Dios ang mga katawhan sa unang panahon nga mag-usab sila sa ilang mga naandan nga binuhatan. Actually dili lamang kini ingon nga sa una, kundili kitang tanan
nga mga katawhan. Apil nata niini nga gipahimangnuan kay tungod ni kasagaran manggod, di ba, sa birthday kasagaran irason o hinungdan sa tao nga kinahanglan maglipay ko karon kay ako sang isalibay ang akong problema kay kinahanglan malipayon ko karon. Pero wala ba ta magunahuna nga ang makawala ra jud sa atong problema is ang Ginoo ra jud nga mao ra jud ang atong dalampanan sa tanan. Pero kung magbase kita pero kung magbase kita mga igsoon sa Biblia, ang paghanda sa cake nagagikan gayud kini sa reyna pagdaig igso, the Queen of Heaven, pagdaig sa reyna sa langit. Apan unsa man ang gitubag sa mga katawhan ngadto kang Jeremias. Ato kining basahon mga igsoon sa Jeremias kapitulo 44 versikulo 17 ngadto sa 19. Apan sa pagkatinuod, buhaton gayud namo ang tagsa-tagsa kapulong nga gula sa among bakbak ang pagsunog og insenso alang sa reyna sa langit, og ang pagtagay og halad nga ilimnon alang kaniya, di ba? Sa ang mga tao og mag-celebrate og birthday kay aduna man gyud mga panagtagay aw usahay gani ang uban mga hubog. Og nagaingon diri, ingon sa amo nang gihimo kami og ang among mga amahan, ang among mga hari ug ang among mga prinsipe sa mga syudad sa Huda ug sa kadalanan sa Jerusalem, kay kami kaniadto may daghang mga kalanon ug mga maayo man kami ug wala kami makakita og kadautan. Og apan sukad kami makabiya sa pagsunog og insenso alang sa reyna sa langit ug sa pagtagay og halad nga ilimnon alang kaniya, nakulangan kami sa tanang butang ug nangaot-ot kini pinaagi sa espada ug sa gutom. Ug sa diha nga nagsunog kami og insenso alang sa reyna sa langit ug sa nagtagay og halad nga ilimnon alang kaniya, nagbuhat ba kami kaniya og mga tinapay aron sa pagsimba kaniya? Og nagtagay ba kami og halad nga ilimnon alang kaniya? Sa wala ang among mga bana? Ang nahitabo mga igsuon niinin, sinupakon sila, nagmasinupakon hinuon sila kang Jeremias sa sugo sa Dios. Di ba adunay mga panagtagay sa panahon sa mga pag-celebrate sa birthday? Ang uban, mga hubog, magmaoy. Og yes, ingno nato nga this is the old testament. Mao kini ang Old Testament. Apan mga igsoon, kung makita kini nato sa kaugmaon karon, connected gihapon ni siya ang old ug ang new. Mao kini ang mao bitaw giingon nga kagawian, mga naandan. Kay ang sa sinugdanan sa New Testament nga nahitabo, gisunod gihapon kini karon sa Old Testament, gisunod gihapon sa New Testament. Same ra gihapon kini, connected ra gihapon kini ang old ug ang sa new or sa new generation. Instead nga maglipay ug magdaig ngadto sa Dios, apan ang nahitabo naglipay na hinuon sa ilang kaugalingong kalipay. Ang Diyos mga igsoon, malipay ang Diyos sa atoa. Kung kin-ato siyang pagadaygon, pagahimayaon, og lipayon, pinaagi sa maayong buhat. Dili ingon nga, kay kumo adlong natawhan, maglipay sa kaugalingon, lipay-lipay, kay aron makuan ang problema. Dili ingon ana ang gusto sa Diyos. Maugay ang ato gayong pamalondungon mga igsoon nga malipay sad kunuhay ang mga tao, kay daghan mo great, di ba? Og sa diha nga kuan imo daing kuan kuno daig-daig. Ang pangutan ng mga igsoon, kinsa may makapawagtan sa atong problema, di ba? Ang Dios lamang gayud. Ato lamang gayud kanunay i-insist sa atong kaugalingon nga walay laing makapawagtan sa atong problema kundi ang Dios lamang. Pinaagi sa
pagsangpit ug pagpangamuyo sa kanunay diha sa Dios nga aron mahinluan ang atong kasing-kasing mahinluan kita niya pinaagi sa atong pagrepent, paghinulsol. Ang pangutana, unsa man ang gisulti ni Jeremias sa tibuok katawhan? Og ato kining basahon sa Jeremias 44 versikulo 22 hangtod sa 23. Sa pagkaagi nga si Jehovah wala man makaantos tungod sa pagkadautan sa inyong mga buhat ug tungod sa mga dulumtanan nga inyong nahimo, busa maunga ang inyong yuta biniyaan ug usa nga tingala ug usa ka tunglo nga walay mausa nga pumuluyo ingon sa nahitabo ni ining adlaw. So tungod sa pagkamasinupako nila mga igsuon, sa pagkamatinumano nila sa ilang mga naandang kagawian, naandang mga tradisyon, maong nahimo silang tinunglo o nasidati na nila ang mga kadautan. O kung ang tao adunay paghigugma sa Dios, dili man gyud kita magabaton ni ini, dili usab nato kini pagabuhaton kay dili man siya gusto nga dili man siya gusto nga masuko ang Dios, dili man kita gusto masuko ang Diyos ko. For example, ang tao dili ta magabuhat ni ana nga aron dili ang Diyos masuko dinhi kanato. Kung ang tao nga adunay paghigugma sa Diyos, so dili jud ka magbuhat ni ana nga naandan. Karon nagagamit kita og kalendaryo nagagamit kita og Ehipto nga kalendaryo ug mao kini ang 365 days a year. 365 ka adlaw sulod sa usa ka tuig ug usa ka adlaw nagsugod og midnight means tungang gabi. Mo kini ang tungang gabi nga kuan. Karon mga igsoon, adunay mga pangutana, niabot ba kining birthday sa panahon ni Moises? Niabot ba kaha kini nga adun sa diha nga si Moises naa ba kaha kini, di ba? Wala. Ni Elijah wala, di ba? Og ni Jesus, si Pablo ba aduna bay birthday party, di ba? Wala. Karon mga igsoon, fiestas and birthdays celebrate death, dili kinabuhi usab. Nag-celebrate kini sa kamatayon sa tao, dili ang kinabuhi. Ato kining basahon sa Genesis 40 kapitulo 40 versikulo 20. Genesis kapitulo 40 versikulo 20 ngadto sa 22. Ug mao sa ikatulo ka adlaw ang adlaw sa pagkatao ni Faraon nga naghimo siya og kumbira sa tanan niyang mga alagad ug gibayaw niya ang ulo sa pangulo sa mga magtitiing ug ang ulo sa pangulo sa mga magbubuhat sa tinapay sa taliwala sa iyang mga alagad ug iyang gipabalik sa iyang katungdanan ang pangulo sa mga magtitiing ug gihatag niya ang kupa sa kamot ni Faraon apan iyang gipabitay sa mga magbubuhat sa tinapay ingon sa gipahayag ni Jose kaniya. Ang birthday or adlaw na tawhan mga igsoon usa kini ka sakripisyo sa tao base dinhi sa Biblia nga adunay pagpatay mao kana ang dili jud angay nato pagasundon. Og ato kining basahon dinhi sa Mateo 14 Mateo kapitulo 14 versikulo 6 ngadto sa 10. Mateo kapitulo 14 versikulo 6 ngadto sa 10. Apan sa pag-abot sa adlaw nga natawhan ni Herodes, ang anak nga babae ni Herodias misayaw sa taliwala sa mga dinapit ug nakapahimuot kang Herodes. Tungod ni ini nagsaad siya uban ang panumpa, di ba? Nahitabo pud kini sa mga wishes, napoy mga wishes ang tao sa pag-abot sa kuan.
nga iyang igahatag kaniya bisan unsang butanga nga iyang pagapangayoon. Og ang dalaga gisugyutan sa iyang inahan, nag-ingon, ihatag mo dinhi kanako sa usa ka pinggan ang ulo ni Juan nga Bautista. Og ang hari nagsubo apan tungod sa iyang mga panumpa og sa iyang mga kauban sa pagkaon nagsugo nga ipahatag kini kaniya. Og ang og nagsugo siya og gipunggutan niya si Juan sulod sa bilangguan. Mao kini mga igsuon ang nahitabo sa diha nga karong panahon na usab nga bisan gani ang, di ba, for example ang atong mga anak nga sa diha nga moabot ang kunuhay ang ilang nakadlong natawhan nga, di ba, naadunay mga bata nga mo request mo kuan sa mama nga ang inahan pod ipaanad pod sa anak na unsa may gusto nimo sa imong kuan kay imuha man karong adlong natawhan, imuha man kuan ang anak pod mingon pod ma pirama ka nang magkuan ko kanang maghanda ta mabi magkuan ta mo na ay mga wish sa mga kuan sa mga bata nga garbusa. So ang inahan pod pauyunan, magproblema na in taon ang mga anak og pangutang kay aron lang bakuan ang mga anak. So kana mga igsoon dili jud mahimuot ang Ginoo ni ana. Og kini mga igsoon naay og for example ang mga anak nga moingon gani naa gani usahay nga anak nakoy ate sa una nga naay magkuan nga sa Jollibee nga inagpa-party siya Jollibee na mga costume. So ang Ginoo mahimuot pa baka ana nga ana dunay mga costume nga kuan. So di ba dili na nga usahay na mga costume nga Spider-Man na ikon mo kana nga murag ka nang makapawala na sa kaluwasan sa mga bata. Pero mga igsoon adunay verses dinhi sa Biblia nga ato gayong angay pamalandungon usab ato pangayoon sa buhi nga Dios kung unsa gayud ang gipasabot niini. Ato kining basahon sa Ecclesiastes 11 versikulo 7 ngadto sa 8. Ecclesiastes kapitulo 11 versikulo 7 ngadto sa 8. Sa pagkamatuod ang kahayag matamis o makapahimuot nga butang alang sa mga mata ang pagtan-aw sa adlaw. Oo, kung ang tao magpuyo sa daghanan nga mga tuig, tuguti nga maglipay siya diha kanilang tanan, apan papahinumduma siya sa mga adlaw sa kangit-ngitan. Kay magadaghan man sila, ang tanan nga moabot kakawanganan man. Adunay mga tao mga igsoon nga nagahisgot ni ini nga kini kuno usa ka birthday, kini nga verses usa ka birthday. Apan ato kining pamalandungon mga igsoon nga this is not about a special day or dili kini wala kini nagpasabot nga adlaw na tawhan kay ang nagaingon dinhi kung ang tao magpuyo sa daghanan nga mga tuig daghan dili ingon nga usa ra jud ka adlaw or dili ingon nga special day. It talks about a life, a whole life sa tibuok natong kinabuhi nga gikan sa sinugdanan from the beginning up to the end of life. Sa sinugdanan hangtod sa atong katapusang kinabuhi. Kung atong lang taon mga igsoon spiritual sa espirituhanon, it means kung unsa man ang atong nahiagman dinhi sa kalibutan, unsa ang atong sampol pobrera ta, sampol kuan magbalipayon gihapon ta, kinahanglan nga maglipay gihapon ta, dili ta magreklamo kung unsay unsay naa sa atong kinabuhi, dili ta for example watay sudan, dili ta magreklamo maura ning atong sudan kuan. So kinahanglan magbalipayon gihapon ta, salamat sa Ginoo kay nakakaon mi bisag ingani rang among sudan, himso gihapon ang among lawas nga kuan. Dili ingon nga magreklamo ta kung unsay kuan kay
o sa maglantaw ta sa espirituhanon, kabus man ta dinhi sa kalibutan, apan sa umaabot adunay gasa ang Ginoo sa tua nga kinabuhing walay katapusan. Rejoice o maglipay, dili ingon nga maglipay nga adto ko dito magkanta-kanta ko dito sa gawas, maglipay ko kauban sa akong mga higala. Dili ingon nga na. It doesn't mean nga mag-party-party. It doesn't mean nga mag-celebrate ka. But it means maglipay ka ngadto sa Ginoo. Ang pangutana, unsa man ang pamaagi nga aron malipay ka or malipay pud ang Ginoo diha kanato. Ang tubang mga igsoon, maglipay kita pinaagi sa pagtabang ngadto sa mga kabus, pagsangyaw sa mga pulong, sa pag-spread sa mga pulong, nga aron ang mga tawo usab makadawat og kaluwasan, nga aron usab nga dili lamang ingon nga mga atong murag kinaugalingon lang pud ang atong kuan. Kung kita nakahibaw sa kaluwasan, ato pud kining isangyaw ngadto sa atong mga kahigalaan, sa atong mga katawhan, sa atong mga isig katawo. Nga halimbawa usab halimbawa usab adunay kanang ang atong mga anak nga moingon nga ma kanang nga mo kuan kumabi kanang mo mag-eskwela kog ingani nga unsay gusto sa imong anak, tugutan nato siya apan ato gihapon siyang papahinumdumon nga na kung unsa ra ang atong makaya, dili lang pud nato pugson ha, nga ingana nga aron dili pud siya ato siyang papahinumdumon sa mga kangit-ngit, nga aron siya dili malihis ang iyang kaluwasan, nga aduna pud usab mga pahimangno kanila nga aron dili sila mahisalaag sa mga kangit-ngitan. Nga og karon mga igsoon, ang pangutana nganong parihas raman ang pista ug birthday sa pagsaulog sa mga patay. Ngano man kaha? Nga nakapangutana ba ta sa atong kaugalingon ngano kahang parihas raman ang birthday ug ang pista sa pagsaulog sa mga patay? Ato kining basahon sa Amos 5:21 ngadto sa 22 mga igsoon. Amos 5:21 ngadto sa 22. Ako nagatamay sa inyong mga fiesta, ug ako dili malipay sa inyong mga maligdong nga pagkatigom. Oo, bisan pa kung kamo magatanyag kanako sa mga halad nga sinunog ug sa inyong mga halad nga kalanon, ako dili mudawat kanila. Ni mutagad ako sa mga halad sa pakigdait sa inyong matambok nga hayupan. Diba sa kapistahan ang kasagaran irason sa mga tao adto sa ko kay musimba ko gagkuan, pero apan ang pangutana gisimba sa baka ang ilang gisimba, diba dili naman ang Dios ba diba dili, og ang aduna po'y mga matambok nga hayupan nga ilang gihanda. Karon mga igsoon, sa panahon sa kapistahan ang Ginoo ba gisimba o gipasidunggan? Diba dili usab? Dili ba kasagaran ang irason usab nga tao musimba kay kuan adto sa ni senior ana na mga kuan, dili na wala na mapataliwan, wala na masenter ang Ginoo. Apan unsa man ang kalainan, what is the differentiate of saints nga ribulto nga larawan between saints in the Bible? Unsa man ang kalahian ni ini kay adunay mga igsoon, adunay mga tao nga nagkuan nga murag nakuan ra ang saints. Ato kining basahon sa Efeso kapitulo 5 versikulo 3. But fornication and all uncleanness or covetousness, let it not be once named among you as become saints. Ug ato kining basahon sa Cebuano,
Efeso Kapitulo 5, versikulo 3, apan ang pagpakighilawas ug ang tanang kahugaw kun kaibog ayaw gayud ninyo paghisguti sanglit kana dili angay sa mga nangahimong balaan. Saints means balaan. Adunay mga tao mga igsuon nga nagkuan nga saints is rebulto or larawan. Dili ka na mo'y gipasabot sa Biblia. Saints means balaan. Balaan. O kini kitang tanan pwede man kita mamahimong balaan kung kita magasunod ra gayud sa kabubuton or sa gusto sa Ginoo nga ni kanato. Aduna pud sa mga ato kining basahon sa Jeremias Kapitulo 7 ngadto sa versikulo 3 ngadto sa 5. Adunay kuan mga igsoon nga unsa man ang pahimangno sa atong buhi nga Dios. Atong basahon sa Colosas 2 versikulo 16. Pahimangno sa Dios. Colosas Kapitulo 2 versikulo 16. Busa ayaw pagtugot nga may bisan kinsa nga maghukom kaninyo tungod sa kalanon kun sa ilimnon kun sa bahin sa pista kun sa bag-ong bulan kun sa adlaw nga igpapahulay. So kung kita isip Kristohanon, so dili gid nato pasagdan nga adunay magsaway ka nato nga maghukom nga bahin sa kalanon kun sa ilimnon kun bahin sa fiesta sa bagong bulan o sa adlaw nga igpapahulay. Bilong na dinhi tanan mga igsuon ang pahimangno sa sa atong buhi nga Dios. O karon mga igsuon hangtod na lamang dinhi og dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Please, can you stay there? Okay. What you have said is a very, very important message. You can translate. Og mao karon mga igsuon nga ang akong ginaingon kaninyo maugay kini ang pinaka-importante. You mentioned that a birthday is about a human sacrifice. Yes. Og mao kini ang adlaw nga natawhan, mao kini ang pagsakripisyo sa tao. Let us turn to Deuteronomy 18 verse 10. Let's read that in English. There shall not be found among you anyone that maketh his son or his daughter to pass through the fire, or that uses divination, or an observer of times, or an enchanter, or a witch. You can read that. Deuteronomy 18, chapter 18 and verse 10. Deuteronomy Kapitulo 18 versikulo 9. 10. Aten. Dili hikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki kun anak nga babayi sa kalayo, usa nga nagagamit sa pagtagna, usa nga nagapanghimalan kun anting-antingan kun diwatahan. In those days they used to take their children and burn them in a fire. Og sa niaging panahon mga igsuon nga ilang gihatag sa ilang mga anak nga aron sila magasindi
o usa ka kandila or They used to put them on a fire. This is a real fire, not a candle, a real fire. og mao kini ang matuod gayud nga siga kalayo A real fire, and sacrifice their own children. nga maoy ang kalayo maoy nagasacrifice sa ilahang mga anak. And the Lord said, you must not learn the way of these people. Og ang Dios nagaingon nga ang Ginoo nagaingon nga dili gayud kita angay nga magapaminaw ni ining mga tawhana. And today, a birthday cake has candles, and the child blows the candle. It's the same. Og ang karong panahon na mga igsoon nga ang mga bata magahuyop sa kandila ug mao kana gihapon nga sama ra gihapon kana nga nahitabo. You are also making your children pass through the fire when they are blowing the candle. Og ang kita nagabuhat gihapon og ang tao nagabuhat niini nga aron ang mga anak magapasiga ni ining kalayo. We were talking about the marketplace for witchcraft. Og kita nagahisgot karon sa marketplace nga mao kana ang mga witchcraft. You Basta can lamang see kero. that witchcraft and observing times are connected together. Og mao kana ang mga witchcraft og ang birthday mao kana ang connected gihapon siya. Yes, magic and birthdays is connected. Og ang mga magic mao kini connected gihapon kini. I've said the Catholic Church has made the Philippines a marketplace of witchcraft. Og akong giingon kaninyo nga ang Katolik nga simbahan nga adunay daghan nga mga witchcraft. That's why there is a lot of birthday in the Philippines. Og mao kana nga adunay daghang mga adlaw na tawhan nga Because, pag-celebrate dinhi because sa of the Catholic Church. Pilipinas tungod sa Roma Katoliko. Every day is another saint. Kada adlaw gayud kini nga adunay mga santos. It's also a birthday. Saint Valentine. Oh, yes. Saint Valentine's. What about Christmas? Oh, unsa man pud kining Christmas? Do you know the word mass is from misa? Yes. It means death. Nga nagpasabot ni ini mao ang kamatayon. Mass means death. Ang mass or misa nagpasabot ni ini nga usa ka kamatayon. So when you say Christmas, you are saying the death of Christ. So sa diha nga kung moingon kita nga Christmas, kita nagingon ni ana nga ang kamatayon. So Christmas is also a human sacrifice. Ang Christmas usab mao kini ang pagsakripisyo sa tao. They're saying it is the birth of Jesus. No, it is the death of Jesus. Nga sila nagaingon nga usa kini ka adlaw na tawhan ni Hesus. Apan dili kini mao kini hinuon ang kamatayon. I said to you before, every time there is a mass, Jesus dies again. Nga akong ginaingon kaninyo nga sa niagi nga si Hesus namatay. Christmas is the biggest mass of the whole year. Ang Christmas mao kini ang pinakadakong misa sa tibuok. Katuigan. Before Christmas, it was called Saturnalia. Sa apan sa ugsa ang Christmas mao kini ang gitawag nga Saturnalia. Do your research, please. Research pwede usab nato kini ma-research. On Christmas Day, they always kill somebody before. Sa Christmas Day nga sa unang panahon nga nagaluto sila sa mga tao, nagapatay sa mga tao. Have you seen on Christmas Day that decoration, the round circle? Yes, nakita ba nato sa usa ka Christmas tree nga adunay mga The round circle lingin of it's a round circle of tree. It's like a bush, a round tree. Naay lingin nga naay lingin sa usa ka That represents Saturn. That is the round circle of Saturn. mao kana ang nagrepresenta nga Satanas.
and Saturn. Saturn. Saturn, which is a planet in Saturn. yes, Okay. Saturn. Yes. That's why it's Saturday, because it's not Sabbath. They're saying they changed the Sabbath. Og mao ka na nga gikuan nga Saturn. So that round circle, I saw it on Christmas Day on the worship screen. Yes. Nga kana nga usa ka Saturn nakita niya sa diha nga pagdaig sa Ginoo diha sa usa ka simbahan. You see, we have a projector here. In that church, they had that circle on the screen in Christmas Day. Nga sa diha nga kita nga aduna kitay projector apan didto sa iyang nakita nga adunay Saturn diha sa nga linging. Do they know what that means? Nakahibalo baka sila kung unsa gipasabot niini? That means a human will be killed. It is a human sacrifice. Nga mao ka na ang pagpasabot ni ana nga usa ka sakripisyo sa tao. When the Roman Catholic Church came, they just changed the name Og to sa diha nga ang Christmas. mga Roma Katoliko nga niabot dinhi sa kalibutan, ilang gipang tuis, ilang gipang usab. But originally, it is a day of sacrifice. Apan ang pinaka-original gayon niini mao kini ang pagsakripisyo sa tao. And that is the birthday of Jesus. Og mao kana kuno ang birthday, ang adlaw nga tawhan ni Jesus. Jesus never celebrated his Apan si birthday. Jesus wala gayud kini siya naga-celebrate sa iyang adlaw nga tawhan. But in the Philippines, they are happy. Apan One person said, adunay paghappy. one person on Christmas Day, they said, "Happy birthday, Lord." Aon sa may na mahitabo sa Christmas na muingon ang mga tao nga happy birthday Lord Ginoo. No, Jesus never celebrated that. Si Jesus wala gayud siya naga-celebrate niining iyang adlaw nga tawhan. So, we must not celebrate it. Og dili gayud kini nato ang nga pagabuhaton. We can see that it is an abomination. Nga ato kini makita dinhi nga usa lamang kini ka abomination. And that is why the church is dying today. Og mao kana nga ang usa ka simbahan namatay, usa ka patay. Because they are following the world. Kay tungod sila nagasunod sa kalibutanon. And there is a warning in Deuteronomy chapter 18. Og mao kini ang usa ka pahimangno usab. Those people in the world, Deuteronomy 18 and verse 14. Read verse 14. Deuteronomy kapitulo 18 bersikulo 14. Kay kining mga nasod nga imong pag-aagawon nagapatalinghog sa mga nanagpanagna og sa mga diwatahan apan mahitungod kanimo si Jehovah nga imong Dios wala magtugot kanimo sa pagbuhat niini. So what happened? God chased away those nations. O unsa man ang mahitabo kung igasalikway gayud diha sa Dios ang mga tao. And God will also chase away Christians who do that. Og ang Dios usab magasalikway ngadto sa mga Christian, mga Kristohanon nga nagabuhat niini. Some Christians have bad dreams. Nga adunay They usab are addicted to sins. nga adunay usab mga Kristohanon nga adunay dautan nga mga damgo. This is the cause. Og mao kini ang cause niini. All those toys from Disney. Og kana usab tanan nga mga toys, mga dulaan nga gikan sa Disney. You give your child Mickey Mouse or Barbie. Og ang tao maghatag ni ana sa bata nga og mga Mickey Mouse, SpongeBob. Barbie, SpongeBob. These things are alive in the Philippines. Og kini nga mga butang usa ka buhi dinhi sa This is a kalibutan. marketplace of witchcraft. Og mao kini ang usa ka tinda sa mga paninda dinhi sa witchcraft. I see so much fanaticism in children for Spider-Man.
nga nakita kayo usab niya ang mga bata nga adunay Spider-Man. The children, the girls must be wearing Hello Kitty. Nga adunay usab mga bata nga nagasuot og Hello Kitty. You cannot buy a clothing which has nothing on it for children. Og maglisod gayud usab kita mangita og mga sanina sa mga bata nga walay mga design nga sama sa mga cartoons. Is that true? Yes. Mahal pa jud kayo. Only 5% of the clothes. Oh. Sister Marichu, you're going to make some clothes Yeah. for everybody. Yes. Og salamat pud sa Ginoo nga ana-ana pud si pastora iya pud kong gihatagan og kanang mga sanina nga nga walay mga design. Praise the Lord. Yes, amen. Let us now close our main meeting. We will all sit together and then we can talk. Praise the Lord.